Hi guys, good morning. It's my second day morning here sa atong payag. Atong ablihan ang bintana kay meron na siyang nagawa na bintana. Pero parang I don't like the style of the bintana. Charot, bitaw. Ito, kasi ito may lansang. Early in the morning magbukas tayo ng sila ni Putot at saka ang baby niya ay nandyan. Buksan natin ang ating munting bintana. At saka ito, ayan. Easy to open lang pala siya. Pero bakit may parang harang ito? Dapat wala na ito guys. Ipatanggal ko ito guys. Yung kuldudo. Parang madali lang siya. Pero ang hindi ko nagustuhan ito, ang lansang na nagsibaw. Dapat lain lansang niyang gigamit, no? Nagtutoy-tutoy na. Kitang-kita na ninyo sila. Ayan, oh. Tapos, ang ihid, diarang ihid, gamay kaayo. Di, nakatutoy ba siya, be? Kiksaba-saba ba siya? Lato, oh, galisod, gid siya tutoy, oh. Tura naning kamot pud siya sa ilawom oh. Tapos kani maro ni siya. Kani siya marukoy ni bulaos ni siya kay ngano. Natambok man siya. Muni ang pinakabulaos. Ang sunod nga bulaos kani. Ang sunod kani. Ang sunod kani. Kani mo'y dili bulaos. Kaya naunsa naman nga na gamay man kaayo siya. Naning kamotan siya dito oh. Silam, oh, tutoy man di siya. Di ara, ang pinakabulaos. Very good ang among Putot, ha? Klaro ang panagway, mga ses. Tapos ang kortina, akong tanggal. Solar natin ay nag-charge na siya. Eto, mayroon tayo ditong udong. At saka, may noodles tayo. May itlog. Saka ito, paborito ko. Ayan. Tapos dito, anong nangyari? Naging basura na ba ito? Ito naman, ang ating doorknob. O, diba? Saka diha, laban ka sa among doorknob. Ito pa ang isa ka doorknob. Diba? Kuyaw kay doorknob, no? Pak! O, open da yun. Sibog-sibog sa diritot kaya open the door ta. Sibog da ni. Sibog sa dani agay kulirog na nadumbol akong lubot. Sa naman nagtikangkang na metong sugang. I'm sure na ang mga pato dani dili na ni siya makalusot. Basin sunod adlaw si budog diri na pod kay para ipadayon na pod ni nato pag kuan dani. Labat ayong dito. Ang ilang higdaanan ni Putot diri sa ilawom. Dani. Ato ipangsuludan ni ang mga toy-toy kay ato sa ni siyang ikanaog. Ikanaog na po din nato siya. Eto. Behave tot ha, behave tot. So, I will open that door. Diba? Dako nag-na-open sa atong door. Dili nato ni siya ibutang sa silong. Kaya buntag naman. Ali, dito. Wait, suka-suka diya. Ali, dili na. Ali, dito. Ito. Ayun na. Naog na. Tapos na. Oh, dito. Lalong. Ya. Cuman, nabahuan ka. Cuman, naman ka. Diha na. Agoy. Mantira ba ko basig kita nitong itlog na ni kinuot ko. Tiara. Diha mo ha. Diha. Diha. Abay dito. Abay na. Diha. Abay. Diha. Sige. Diha, higda. Agoy, gino ko nagkaliring. Diara ka. Bihid to ta.
Hindi mo nga hikutanan dani. Tara, hikot na to. Magkwanta kay maglungag na ta guys. Tara na to danig nag-agas na ba ang tubig. Kaya hugasan na to ning kaldero. Okay. O naan naman di ay. Agas na siya. Ay, kulirog na basa niyo ko. Kanina nato na plaster atong tubig ha kay itaan na nato ni paagi. Magluto tayo ng embutido. Ayan, magbalay-balay tayo guys. Magbalay-balay. Bitaw, eto na ang ating luto. Ulam for today. Lami kitag sudan karon ha. For the breakfast. Napay bulad agto. I-try na ko karon kung makaluto pa kog bulad or ganahan ko muka og bulad. Char. Lami og sudan si Putot karon. Lami mig sudan ni Putot. Nya ako dai ni siyang kunis-kunison kay para sudan po dai ni Putot. Nagkuha tayo ng plato para malagyan sa ating luto na embutido din siya. Embutido. Yan, lami siya. Hala, ginuo ko day, napagod na day. Huwag mong pagurin day. Kailangan hindi mapagid. Kay para lami. Ima lalo, uy, kalami. Ayan pa. Eto, i-check natin ang iba. Pwede pa ito guys. Kanina puti-puti mga cheese ni Nia. Nindot siya kay naa siya cheese. Nya itong nilungag, okay na siya. Eto. Hala, kalami na tugsudan mga beshi ko. Nag-edit-edit ko kaganiha. Nag-edit-edit ko sa video. Kay duha kabuk akong uploadan karon. Char. Duha ka channel ang Mayamiya ug Mayamiya Lifestyle. Need na ako mag-upload unta jud no everyday sa duha ka channel pero di jud maapas. Usahay kay kana laging mag-edit pa taw nya naatay lakaw. Mao nang sure tayo sa timekeeper. Timekeeper. Eto ang charap ng ulam natin for today's almusal. Magluto pod ta sa bulad. Nya kay daghan man ni siya ato ning bahinon. Ato ning kuanon, tungaon, tulo lang kabuok. Kay uno man kabuk ang sulod. Diba? Ito, tulog ka bulad. Nga, naluto naman ang atong kuan. Embutido. Tot! Di ara ang embutido, guys. Emal, taog ulam, no? Ato sa nipritohon ang bulad. Dira, ato nang niibalik dito. Ay, pagkuan-kuan to ta. Ay, pag-awag-awag. Ay, pag-awag-awag dito ta. Ay, pagpaak-paak tot. Ay, ginuko, huwag matapon. Huwag kang matapon, tay. Ilagaw na day. Huwag pa kayo magkaatong abuhan, day. Sa mga busy matag-edit, day. Busy sa taglakaw, day. Pasignal, day. So, kinanglan pa sa tanga mo charge dito sa balay. Kaya wak man lagi tayo kuan dami. Wak pa man tayo kuryente. Baklay na punta pa dito sa balay. So, para mag-charge. Nya, labi nagtaas ang video, maabtan jud pagka lobat pag-edit. Maunang need pod nato nga mo adto dito sa balay ni Mother Marites kay para mag-charge kita. Yeah. Okay ra unta diri kung sa ila ni Antinisan na ila kuryente niya. Naputlan man sila mag-charge unta ta diri niya. Putlan man sila jay. Maunang tiis-tiis lang muna tayo. Ara, luto na ni siya.
Ato nang siyang hawason. Lami na making ulo dani. Di ara lami kita sudan ha. Pero hawason na po nato ni ang atong langiws. Gamit na tag tripod. Hukad na din ta sa atong kanon. Kay magpamahaw na ta. Di ara mga sis. Mag-iting-iting na dayon ha. Hoy, naluto baka mintan unako. Oh, di ba? Maskin asa, pwede ta. Ay, nahulog bayot. Ruggage magkaita. Ruggage, uy. Anytime pwede ta. Kahit anong mangyari. Char. There guys, mamahaw na ta. Here, pamahaw na ta. Tanan. Mamahaw. Yara lamit tagsudan karon. Na ay tubig. Dani lang sa ta temporary kay. Kani, wala na ako nigipakuan kaning mga manggulingaw. Wala na ako nigipagamit kay ako ning pandayon himuon ako sa lamisa. Mao ning upamanta na ka lugar kay busy pa man lagi sa malagi ang signal wa may signal dani sa balay. Mao nang kinahanglan jud ta nga magpa-signal no. Nya diha pud sa puntod, loading pud kaayo diha. Mao nang laban-laban ang gyapon ta. Nya kinahanglan pa sa ta mag-charge kay wa man tay kuan dani. Mao nang temporary lang mag-adjust lang sa pagkakaron. Mangaon na ta guys. Kaun, pamahaw. Nag-aris dyan mar, ante. Nag-ahad dyan mar. Nara sa antibibit diha? Ay, nagbalik na antibibit sa Kagaya. Ay, kuan, Medina. Kasi putas ito. Saan pa si putas? Ato lang ng kuanan si putas karon. Bahugan. Ato ni kunis-kunison. Mami Vic, thank you so much. Matot. Hey. Ito ba kadiha? Nice cheese. So. Ulo. So. Magkasot. Yan sa kasot, ha? Hulot ng buwad. So.
Duwa lang manok, oh. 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 So. Tut, tut lang tut ha. Mga tagkaon guys. Ato ni kunis-kunison para sa kay putot. Digwa-digwa basta di si putot, oh. A few moments later. Okay, salamat kay ha. Ajat sa ha. Ha? Oh, baligya sa ako mama. Here tayo sa bahay. Ha? Si Riri nagkuha ni Lingling. Sa imong ulam, Mother Marites. Ida. Ayan ang ulam ni Mother Marites. Inununan nga gabon. Manihapon tayo, guys. Ali na Mother Marites. Mag-eat na ta. Kani kay bugnaw. Nanaw hindi sa live din ni. Kisa nga idi? Papa idi? Kaganyan nagtanaw sila? Nya. Kaon na ta guys tanan. Amen. Hindi mo sila ni Papa gabi yung mama. Nakaroon na si Papa din. Ana story nagkuan pod mo. Oy, makita kayo live naman. Ay live ra? Dili video call. Naging siya, hello yuyu. Manihapon ta guys, tanan. Panapon ta tayong lahat guys. Tabangan si Papa mo na nagkuha si Papa sa tuyo. Nagkanta kayo itang tuyo. Correct mo na. De, mahibawaan nato ni karon kung kuan tabang or insaktura sa lami. Kabaw na siya. Insaktura man? Kaya gagmay gano? May kayo. Mayroon pangalan ko. Sabado ko no. Hindi ko yun. Sabado. A few moments later. Here guys, pauwi na tayo at lakad tayo dito. Malapit na ako sa Payag. Dito ako sa Bakilid ngayon. Sa unahan ay maliwanag na. Ayan ang solar. Maliwanag na maliwanag. Nag-ulan manggod kaganiha guys. Maunang karon pa ko nakauli. So, laban-laban Japan lang tayo. Nagkilat-kilat raba, my gosh. Kita ninyo kung ano ang natin ngayon, outfit natin ngayon. Eto ang mga damit ko, kinuha ko doon sa Payag. Eto, kinuha ko ang mga ibang damit ko. Ayan. Medyo maulan guys, medyo maulan-ulan jud. Here na tayo guys. At saka si Putot ay. Ayan si Putot nag-ano na naman si Putot. Sumama si Putot sa taas. Ako siyang gibuhian. Nya, nagsunod siya diri sa taas. Umulan pa.
Kaya eto, thank you so much sa inyong lahat dyan. Eto, sarayan tot. Ang iyahang anak ni Putot, to arada to sa ilalom, karon ako to isaka. Kay para diri sila matulog with me. Bitaw guys, kinuha ko doon kanina ang damit ko. Yung mga gamit-gamit ko. Ito ang kinuha ko kanina. Tingnan ninyo kung ano ito ang mga kinuha ko doon. At saka mayroon din akong binili na ano para sa amakan. Kasi eto, bumili ako ng ganito. Ayan. I-try natin ha. Eto na lang bukas, i-try natin. I-try natin ito bukas. Ano ito? Para sa amakan. Kana mga bungot-bungot niya, i-blow torch na to na siya. Ay, atong sulayan ha. Atong sulayan. Kay naamay kuan. Kani. Puyo. Hawa. Ay, pagsabay ito. Hoy. Ay, pagsabay. Shh. Behave po to ha. Behave. Ito ang binili ko, mga dzay. Para yan sa bungot-bungot sa amakan. Ayan. Ito ay parang butin or butin. Basta. At saka ito ay para sa kay Putot. Bumili ako ng ulam niya, pansit. Ayan. Ito ay dinala ko, ano ito? Tingnan natin kung ano to. Ito ang asin siguro. Kasi dalawang ganito ang doon. Tingnan natin. Ayan, asukal pala. Asukal. Yan, nadala ko ang asukal. Ito. Ito ang lagayan ng gatas, mga besh. Bib, tot. Ito, dinala ko ang condense. Overacting ka ba yun? Ito, asukal. Dinala ko na rin. Ito, kape. Dinala ko na. Kaya, ayan, ang mga nadala ko. Tapos ito, mga damit ko. Ngayon, itry natin ang ito. Subukan natin. Sama, tut. Karon na, tut. Kaon na lagi ka karon, ha? Kaon na ka karon. Wait lang. Ha? Wait lang. Doon ako naghapunan sa kanila ni Mother Marites. And, baliktad siya. Baliktad ang ano niya, on. So, itry natin. Nakakatakot. Mga sis. Okay ba? Ay, sabay ito. Ay, sabay ha. Kuha na to ang tripod. Ay, tripod. Ang kani kay para atong itindog. Eto, mayroon naman tayong gamit. So, gamitin natin ito. Yung kay Auntie Mercy nasira na rin. Yung ano niya. So, subukan natin ha. Subukan natin yung binili ko. Para makita ninyo, mga ses. Ito ay baliktad siya. Kandado muna natin yan. I-try natin ha. I-try natin yung binili ko. Paano to? Pag ganyan siya ang lock. So, ganyan. Ay. Na. Nakakatakot, guys. Ay, ganyan-ganyan ang pala, sis. Oh. Ayan. Oh. Para maputol ang mga bungot-bungot. Ayan. Ganyan-ganyan yan. Oh. Wala, ano ba? Yan. Oh, di ba nakita ninyo? So bukas 'yun ang gagawin ko para
Eto lahat. Lalong-lalo na doon sa labas. Kasi ito ay idubululing naman natin ito. Ayan. Ganun pala ang paggamit nito, guys. So, i-try natin ulit, ha. Ayan. Lah. Ay. Bakit yun? Oh. Eto, nasubukan na natin. Okay. So, pakainin na natin si Putot. Ato, bahogan si Putot. Napa may bahaw, dami. Kaganiha kay daghan man ang akong na luto. Napay, nabilin nga bahaw. Ang binili ko na pansit, eto. Pakain natin ni Putot, mga beshi. Eto. Sakadot ka! Di ka makakulap. Ha? Maghintay ka, Putot, ha? Pansit Canton pala ito, guys. Pansit Canton. Ato, tubigan gamay. Oh, wait sa Putot. Oy, wait sa Putot. Lo, karni ang kuan, karni ang sagol. Hurot niya karon, I'm sure. Patutoya, hala. Upatra lagi. Naray isa di ay, oh. Diritot, sibog diri, ha. Dihip ang Putot, ha. Diara. Eating na si Putot. Eat na si Putot. Oh. Diara. Ikaw na. Look. Pas kaon si Putot, guys. Diara. Uy, ayaw anha diha kay kutsyon na diha. Diha, kutsyon diha. Diri ramo, ha. Hindi kayo sa kutsyon makahiga, char. Diyan kayo, diyan. Huwag kayong kumain. Eto, guys. Tapos, ilahang banig. Diara, ilang banig. Dana, rana. Hutda na to, ta. Hutda. Ang mga toy-toy. Ang mga toy-toy ni Mami. Diara. Ay, pag-usik-usik tot. Ikaw, ha. Eto, kumain na si Putot. A few moments later. Mag-beauty rest na tayo. Mag-sleeping beauty na. Ang solar karon pa nako nahibawaan nga naa di ay ni siya pakusog. Di ba? So, hayag kaayo, di ba? So, mag-sleeping beauty na ta. Kay si Putot nag-sleeping beauty na pud sila. Eto, guys. I love you so much to all of you guys. Ayan. Mag-ano na tayo. Sleeping na tayo, guys. Sa mga hindi nag-skip ng ads, thank you so much sa inyong lahat. I love you so much. Bye. Good night. Meron akong katabi. Ang katabi ko ay sila ni Putot. Ito ang mga katabi ko. Ayan. Ang mga dugi-dugi natin. Si Putot. Mag-sleep na ta, guys. Eto, good night.